Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Karon ang ikaduhang Domingo sa Adviento. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 6. Ikanapulog 5 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea. Si Herodes maoy nagmando sa Galilea ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Itoria ug sa Traconite, samtang si Licinias maoy namunuan sa Abilina. Si Anas ug si Caifas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilupop pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, "Hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios." Sumala ni propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, "Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himo ang tulid ang iyang agianan. Abunuhin ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.